Good morning guys. Magpan ka guys, lata pa sa puso saging. Ako ning panon guys, sagulan og itlog para maka bawon ko si Alan nani. Sa lona. Hadok pa si Alan guys. Lang sudlin ning sudanan sa bugas lang. Sudanan sa bugas lang oh. Ato pa ng bataan guys. Kumutan na nagasim para mawalang tagok.
na ito hugasan guys. Lang, lakad lang. Ito ay itong guys, itong latan. Ito na ng nalatan. Ito na sigahan guys. Sigaw na itong kahoy. Bukal-bukal na nga guys. Pero kay latanan man na. Ako itong latan. Una na ang atong puso nga nalapuan guys. Daw ato na dahil na siyang timplahan. Butangan ta na siya og harina din itlog. Kay aron lami po ang atong gulay. So magkuha na tag harina og itlog guys. Against the light. Ajik sarap atong itimpla guys. Uy, lago man. Ako rin butang tulok itlog. Mani asod ang nirilo na og ilang balon. Sud ang patani og ito. Ako pa si Alan. Tapos tayo maganda siya. Nato na po kawang guys kung nag-bear time na. Lamay ini siya crispy fry atong gibudbud guys. So antay crispy fry so harina na lang. Lata sila sa dabong gabi madugal lagi na lata. Lata sila sa dabong. Dabong. Lami ko ba? Ginatan nila gabi. Guwang na siguro to. Katulog lagi duga ng tubig. Guwang na to ba? Pero naluto ko man. Dalawan na gabi.
Katong nangutana sa kuano sa kuan nga. Kato iyang mama ni Ilchi nga nang gaanti ko. Kato siya guys, kuan to siya ni ikaduhang asawa to sa papa ni Alan. Madrasta to sa bibi ni Alan. Isod pag magmama ko nga di man siya akong ugangan. Di mama, gamama sila tatay. Di man gani ag mama sila ni Alan. Kung sa ilang tinawag ka ni Alan, mo sa akong itawag sa ila. Sa iya. Ay papa kay gaan sila ni Alan di gaantir man. Nang ako gaantir ko. Okay. Di man siya mao ang original nga asawa sa iyang papa ni Alan. Ay, lagi. So, lamig na itong pang guys. Ako na itong guys kay ito na. Guys, ang atong galuto. Hati ka naman nakagod ay. Hapit mapagod. Isog sigang kahoy guys. Hindi hapit pagod. Kung naluto na guys ang atong pinirito nga ay tortang puso saging. Prito pod ko og ginamos nga tamban. Yan guys, ready na ang sudan nila. So mag-init sa tubig kaya magkape. Kape si Alan guys. Yan guys, ready na ang atong pamahaw. Yan ay kamuti. Ano kanon. Magukod ko para sa ilang balon guys. Si Rilo na naligo pa. Si Alan, nagbakod na si Alan. Alan guys. Meme, dali na dungan na kaon nila. Kini ang kutsara ni Alan ko mo igo sa iyang balunan. Sakto sa timplang na itong torta guys. Kaya kapag balon na Rilo na. Ilan din ang kape? May ang kape me. Ambot. Ha? Ang kape lang. Lang. Ang kape. Ambot na sila sa kape. Patay kape sa kape? O pa ka nagkakaligo? Si Arsi tatay. Saday ka. Ahap. Yung katag kape ni Alan guys. Top coffee. Bilis kayo.
Sige na, Katina. Ikaw na. Pagkalami sa kape. Sa tulong na niya na siya timplahan. Kaya naligo pa. Me! Dini nagkaon na din yun. Dini nakakaon. Kaon guys. Kaon sa mini guys. Wala no. Ikaw kaon? Kaon na. Okay. Sige pa kayo. Sa kumayroon na eh. Kasi kumidya pa. Basta media na daw. Pagdali na lagi diha. Kaunta kamuti guys sa'yo. Kamuti itong pares kape. Ayaw pa namin guys. Ayaw pa namin kumain. So, sabi ka nakaluto. Naadlawan ko pagkata sa puso. So, ang. Ha? Ha? Puso sa? Saan na akong hiluto di ay? Dala ni mo rin? Ha? Dala ka mo? Si puso saging. Oo. Dala dito ba? Ang atong gulay.
Panas na ito. Mas man yan. Ako. Ikaw na tapos. Huwag mo nagkaon ito. Hmm? Bukas sa pagkaroon. Sabar niya. Kaligo ka? Ikaw ang hilot ko biye. Hindi pa. Kaligo, gihilot. Nagpahilot sa gabi guys. Kay hubak. Luto si Alan na ubo. Akong gihilot. Pauli niya, ika nag-overtime. Karon magbuhos na overtime. Overtime na pwede ko na siya niya. Hindi na pagkaon naman na kinilang oh. Lang, dugay ba ni mo pagkahuman pagkaligo lang? Ako'y gwardiya na ni guys, kini pa sa pangaon. Di mo nibiyaan na ni kay dagpakan maniglang manok na ni. Gawin ko sa nila. Unti-unti ang sarili na. Ang dili nagtrabaho si tatay mo eh. Dili nagtrabaho si tatay. Tabaw man. Okay kayo. Ay, ito kayo nakailis na siya. Nawaw ka. Unsa di ka? Asa nang gibong itong life? Ang nadiha lang sa kwan lang. Tantihan. Tinignan ko dili dili. O pagig ka. Nadiha na ako ibusang. Isa rin ako pagsulod ka na. Itampon ako ng mga panty daw. Medyas diha. Diha tanawa. Wow na. Man. Pasa ang trabaho niya. Kaya hunas lang. Respon. Buntag di hunas. Ha? Buntag hunas. Trabaho niya na lang pagmahaw. Di lagi pwede mamahaw dito. Bawal lagi. Nga ba dito pumahaw? Nabi ka break time pag alas 9. Kaon di ka luto. Ikaw ba na rin. Kumbaga, ang engineer, nana. Rilo maraw rilo na. Tanaw ra ba ng engineer ah. Tatawa kasi. Ito bang papakyun nilang tao sa kagutom, di nila pakanon, bawal. Tapos magkakaka sa akin mga gagawin. Ikaw gid lang kanang baba nimo lang. Ito maday. Di man taniya sa uban area nga pwede ka ra dito mamahaw sa area. Di magagonta kapag kaon og sayo. Ito ako sabihin. Nawa. Tao sa makaimyak, di ka hikay kay pamahaw, ay panihapon. Wala, Nawa nila karana. pakulat-ulat ka. Sa man sa issue ng Ito, si Mimi na yun. vlog. Ne. That's it. Nay, Wala siya klase lang. Ayaw pag-intindihan si Mimi. ito, ay ba kayo, imalintad na lang. Ikaw pagatiman sa imong kaugalingon. Papagila kayo ng nakapalo mo ka. Issue ng Unsa man taga-asa man? deeper warehouse. Kasa. Thank you. Meron sa nay. Right, nay. Istorya da lang kung unsa imong gusto istorya lang. Pag Ito, inay kung lalo lang, ila sa sofa. Nay, pag panti-pantira lang ah. sinunod po dito ro. Asa naman yung mga short nimo lang? Ito dito, gilabahan mo pala ulit yun eh. Alam, tulungpan sila kayo dito, daghan. May short na to sa akong gidala nga ikubag. Diyan nga short. Asa sa imong tatay. Ako ah. Hmm. Look, ako mong puti ko suko. Na puti. Paghalap. Ito, bisot na ko doon sa inyo. Short pan makay mong giingon niya. Ako guys nagkaon ko isa ka kamuti. Kapi dayon. Kapogo siya kaog buntag. Buntag pa. Alas 5 pa kapino. Kapit na alas 6. Ayaw. Alas 5 pa. Dadan nito magsayop to tayo kaysa
Smile lagi nga dali ka pakaluto kaya ron dali sila pakakaon. Sayo ka. Dito ko yung airang yapon ko. 7:30 pa ba yung mga out in? 7:30 o timing ay insakto sa Dela City mo magikan na ni. 7:30, 7:25 ang mga klase. Ay. Sabi ay. Di mo naawat sa ulang schedule karon 12:45. 12:45. Ang gisulod niya to. Lagi ha, ko na. Wala na lang gid gala una. Dakal di karon ako gulding lah kag dili. Nay na magunay lang ko ang style nay para sa iyo makauwi sa hapon bitaw nay. 7:25 magkuan. Baksa pa itong ilang pamilya na gulding niro. Mao. Nga naman. Sobra hilak. Nga. Imulong gotro. Potong ang sumpay sa balik. Samdi lang wilder di diha di ay. Ang gulding. Ha? Kalan tao na ka bro gulding. Tanang tao ka balugurling. Na inyong backjob man. Di mo sukot kay yung kung katong ganito ng taas na kuan lock. Di sulumbusan. Di ko na ako sila gawin na ngayon na. Ay mas ulang ko sige. Isari lunak puro lang gina ni KKI. Ew. Salamat ka kita as panguras. Yung kabalo ka imong amahan murag kilat. Mura lagi kun. Kau di ka namin pangugat yung ulo sa helmet ng buwak ng helmet. Sakit kira ang kulot pagam. Nakahapon. Tinggal pa ko. Huga na yung ulo sa helmet. Ne? Ano lang? Eh? Pag-break siguro nimo. Ako to ba? Ina dari ko na break dari ko nana. Kaya nang di ba sa kap, di lugar ka pakapogong, kadako nimo. Kaingkot, kontarong. Sabi magpatuloy ka. Sabi lang, Dorian. Ano mo, hindi mo na pagka sa ulo. Nga naman. Kapay ako bago grabe ka bukat lagi ko bago. Kaya kung saka na sa kuryente na. Bala din nila siya sa ubos mo, ano, bukad-kado. Hindi na siya masaka sa taas. Kaya ang narabay, mahir. Putlon lugar ang tamoy. Nyag mamatay. Namatay na. Narinis kwarto. Hindi namatay. Naingon ko ba? Kapulong ba? Di ka gato synchronize. Di dadaan ang cellphone si Mulula. Lagi sa mga gidit na. Wala na na video i-upload na. Ambi na. Ambi na ang cellphone si Mulula mimi de kaya to nag-i-delete ang video na de. Daw ipadala rin na din niya ni Doy. I-upload. Kung na siya video. Tsada. Guys, 0.5. Naa. Kala ka diya iPhone guro. Rubak na. Dili. Ha? Motorola. Masurura na rubak. Na dito ro. Ikaw gignan ta kang katong magyum o ipabalhin mo karon ni dako na kay magyum. Sayang di ako tris gabi kahapon baghulugan ako dispensary. Matay nga yun. Baka pa maging mga nabuo. Unsa man na nga nag-abay man na sa durian. Padakon lagi na yun. Simbaho na. Padakon do timbahon. Apat ko tawid naman na. Kung ano yun? Bata ba ito na maging mo eh? Dahil kay pagkata dito na nurok tambo kay dito sa pinilayan o ay sinunugan. Diba tambo kay ba? Na nurok na na magyum o. Api na yan, zero na sa ngano. Lang pagdali na din pagkaon lang. Ganinar ka nagsayaw lang, kahuman yung patay lang. Tuwan. Ang ano yung gusto? Dito. Asa? Dito. Buli ko. Tawa ka lang. Meron mga tao dyan. Tayo pigigay lagi. Yung di magdawat og daghan tao di nga dako pa man kay nga trabaho. Sa baka siya atong malawat ng mga ano. Ang undagan tao, manggod, magkitaas trabaho ng tao.
Ikaw si Richard nga mag-apply diya. Saan yung kamot pagkuhan kay... Pala ko naman ko na yun. Katulog hapon ka na sa jaw. Dali ako pula ko ng jaw. Nay, what if magbalhin ko na kisa ko sakyan? Magbalhin ka pag... Eskwela. Apat nagbalhin. Kaabong-buang naman siguro ka lang. Magbaklay ka. Ingon ko na magkuhan ba ng... Jaw. Ingon ako sa... Ato na tayo. Ano? Wala pa rin ito ni jaw. May magudi na kay Dora. Daw dili na bikil sa iyahang. Lagi. Daw dili na magkuan ka ng magpliti-pliti. Mula kina at sa dito. Wala pa ako mag-resolve sa ngayon. Pero nakapanahid na siya sa engineer dito sa Lagonglong. Nakapanahid na siya. Ang ko lang. Feedback ng yapon. Ang feedback na lang lugar din sa Talisayan. Ako mag-i-coach foreman. Puro na. Lang na guys. Yung balintao. Ito na. Ngayon mo siya na. Itong pagod yung mga butang sa Stingin ako lang. Stingin ni Kwan. Lagi nga na yung foreman lugar. Istorya na mo. Nasa engineer mo yung panang istorya. Hindi mo kumakapan ng engineer. Siya mismo. Siya mismo. Kaya ako, grabe na nila na pulap na ako na naging aton. Pag ino mga aton na. Dili ko mga mo basta dili ko doon ako. Hindi ko mga mo tao. Gani. Ngayon aton. Sa dagan pa kayo mo dia. Dia, kung idea, ingon na. Baring na ba ito si Alan ni Sir? Siya lagi, ingon na siya ito na sigit siya tiksbitan na ako. Pero siya di mismo magdoon na ako. Sakto. Isod po doon ang engineer mo yung mga muho ninyo. Kaya hay ba ninyo? Manang na himo gid siya na kuan. Nakasulod ko sa ako nakuha ko niya balik. Kana ko yung engineer ni Alan karon guys. Muna ang pinakauna niya sa engineer sa una. Pagsugod gid niya trabaho. Kuha na gud si Alan katuig. Unom na. Unom na. Pagkamatay mo ito niyo uyang, di ba? Unom na. Napa. Unom ako. Primero siya dani subcon siya. Subcon siya sa G-Jors. Sunod nakasulod gid siya kumpanya. Tuig ko kapintay ligbiya. Dili sa yun ang iyang trabaho sa una sa subcon. Di ba? Tuig ko kapin. Then tulo kapin ko din sa kuan. Hindi na. Hindi na. Napito ka kabulan sa Lagulong. Upat pa. 5. 5 kapin natin na unom. Di ba formal ka na kay? Formal? Foreman siya sa una sa subcon siya. Siya may foreman. Siya may nagdalag tao sa una sa subcon. Antod nga nakasulod sila og Magdala ko kumpanya. yung tubig na. Ito sa kayo na kauna. Pagdala lang, lisod po haturan ta pag tubig dito lang. Sa Reno na. Ayun yung isisiya na si Alan. Ay, purman na sa dokong utak sa una. Asa man siya dapat sirahin ako karon. Lawong-lawong gyud. Start tidak, main nomor start tidak. Babi lagi, babi na ko na. Kung idawat na ko sa unang tundanan, nagidman. Kaya ako nagidman. Kami ko kung nasa nagidman na ako dawat. Ako yung laban sa ulo na. Ano man, kung gusto kang absin na, di ba di ka absin kay nagidman ka man. Kanang na naman produce ng mga tao na sa mga trabaho. Awas tumas, nagidman na karon. Ang ingon na siya si kapsin, iyang kardin, luoy na kayo. Hindi na katiman sa sakto. Andang sa duty. Nagman ka sa kusina, lagi mo. So, Labay, mag-spot na ako. nagisugop nagmanok. Ako ba nang gipatong ano. Ispat na akong igamit ngayon na pagluto. Kingit-ngit man dito. Buto among isa kasuga guys. Wa pa ako nakapalit og bumbilya. Yung buto din na. Itong kuan ba? Palit pa ko bumbilya daw extension.
Di ba naman sa extension? Tuay lalo la. Kaya ako extension isa tuay na mamaman kay nag-ground ko sa lang extension nga isa. Kahit na lang ko ako. Hindi sila kabasya yung ugay extension. Di po si Luna makawashing og extension dito. Mga pagpamahama. Kataramtam ka na ni Mimi lang, naraman na siya dani. Kayo kag makagwe klase. Nabali. Mimi guys, mata alas 4 pa. Mimbes kay way klase, alas 4 pa ng mata. Lug na klase alas 6. Oh, may batasan, hinistik kong Oh, gud sorry. eh. Ba't na lang ginin nyo eh. Dito na sudli la mama, kaya nabugnaw dito. Dito butang guys. Makadaot na ko no guys ang bugnaw. Alan karon di na kay na siya ginom sa soft drinks. Kay nagbati man siya kuantong mga niagi na sakitaan siya pingkil. Iba itong nagdungan mo. Di na siya kay di na nakay siya kaibog na ng soft drinks karon. Tubig to. Ano ay tubig? Ha? Tubig. Oy, tubig dito day? Football naman ang kuan. Lamer. Right. Ko ni dapat tao. Kaya ingkod naman ang bagong mayor. Yan ang pang football na. Nga di pang football, walo ka din puli. Ha? Walo ka din puli pag football na. Ha? Duha ka tumbler mo na doon eh. Okay, dito. Siguro ko nagtrabaho grabe sa trabaho. Pagyalag ko ang tubig. Ano? Ang helmet di ay. Ah, helmet relo na. Dito sa kun. Naro. Balik mo ni takag gitay. Dito ko sila ni gapon. Helmet si Alan guys kay nay police. Dito ko sila ni gapon. Wala ka na imo. O saya to ko sila. Nda? Sa ka na. Ito yung dante. Oh, si taga na helmet mo ko. May pagamayan sa kunin na di grabe ka lisod lagi ag kuno. Dito ko ini sa ton. Nana kay balon relo na? Na ko 30 ay go 30. Napakay kwarta day? Halisa na siya sa tagaan guys. Kira pa siya balon. Dito na siya. Dito na si Relo na ag-ilis sa sentro guys. Kito na dito yung longpan sa sentro. Way klase si Mimi. So sila rasa. Ano kung tipid-tipid si Relo na akong gihatag sa iya kagahapon. 50. Napakon ni 30. Tagamta na ako siya 35. Napaman ko siya bawon. So ugma na sad niya. Adlaw-adlaw kitag kuot guys. Kay mo naman eh. Mao naman giti. Nagani kay si Rizelmi. Way klase. 20 biya minipod. Sige na mi. Mana kaon mi? Posta na ni kay mo nagkaon mi.